back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Mao nga, dili gina mahitabo ngadto ni Aliyah. Ha? Dili ko kini katulgang gaw. Kinahanglan gid nga ako sa matabangan. Nakita na ko anda kong interes ni Aliyah nga makabot gid ang taas nga edukasyon. Mao nga, dili gid sa angay nga mapakyas. Papa? Ay, Mama? Aliyah. Hindi panghabwa. mga linata ug uban pang mga pagkaon ug sa mga gamit sa kusina. Og nayo kita ka nang nasusuok. Usa ka sako bugas? Hala, din man na nimo, Papa. Gihatod na din his. Dili pa lang yun dugay sa mga sako puno nila ni Sir Del. Wa gyud sama kabuutan tong tawana. Tinuod, oy. Maong sobra ang pagsaludo nako niya. Mauwaw lang yun kung matubang ni Sir Del kay para nako god. Taas man god kaayo siya. Lahi na to nga pobre gyud kaayo. Lahi siya sa ubang mga tawo nga akong nailan. Wa siya gipinig. Ang tanan iyang giisip nga iyang mga higala. Kung mutabang magani siya, nagikan siyang kasing-kasing. Ug mituo ko nga wa gyud sambok sa pagpakaroon nun. Nahibaw ko nga wa na siya mataw nga tigpakaron ingnon. Parihas nimo pang nga makamaog yung mutuman og saad. Nagpasalamat gyud ko nga ikaw ang nahimong amahan sa ako mga anak. Tungod kay hangtod karon, ni apa man gihapon ka uban ako. Imo pagihapon ko giunungan. Hangtod na sa katapusan akong paginawa, mang. Sa kasakit o sa kalipay. Ikaw gyud ug ako hangtod sa katapusang kutlo sa akong kinabuhi. Pang, Kung parehas palang ka nimo ang tanan mga lalaki, Papa. Huwag yung tingali babae nga maghilak tungod lang sa gugma. Unsa, no? Ang saad, Aliyah, angay giyong parugan. Tumanon, dili kay human ka mubuhi og usa ka panumpa, sa usa lang kapag pamilok, imo dayong kalimtan. ay, lain pa di ato, uy. May gitunol nga kwarta si Sir Del para kunotado na'y magamit sa panahon sa mga emerhensya. Pareha sa tong nahitabo nimo nga nasakit ka nak. Pero kutob ra ka dinhis atong payag na likid. Nginay dito na dayon unta kuno sa ospital. Nahibaw si Sir Del nga tungod sa kalayo ining atong dapit. Punan pa nga wa tay sakyanan og labi na nga wa gyud tay kwarta. Dili sayon para nato ang pagbiyahe para madaka sa ospital. May nalang gani kay gidungog sa Ginoo ang akong pag-ampo nga ayuhon ko. Mao nagpadasi og tawo nga buutan pares ni Sir Del nga may makatabang nako aron matambalan jud ko sa doktor dito sa ospital. Sige na, gutom na. Manglihok na ta, oy. Ay, Manglungag na, aron nita mga paso mo. Ingon ra ba si Sir Dale nga kutob sa mahimo, kinahanglan gyud nga dili ka magpapasar sa gutom, Aliyah. Iya ra bang mga sakop ang nagdani ining tanan, Papa? Wa siya muuban? Nga naman. Daghan ko na og atiman kay mularga ko na og Cebu. Nga naman. Ingon siya nga pa siya mahuman ako. Na makaklaki siya. Aliyah, Dili day tinuod ang iyang gisulti. nga unsa? May gisulti Sir Dale nimo? Ha? Unsa man, Aliyah? Nga malipay kuno ko sa kong birthday. Kay mo anhis siya og ang iyang mga kauban. Sila si Ate Shin ug si Kuya Glenn. Unya, bakag di ay. Ayaw pag-una, Aliyah. Oo, tinuod nga mo pauli sa Cebu si Sir Dale ug ang isuon ug igagaw nga si Glenn. Pero mubalik paghapon siya din para ipadayon ng ilang misyon sa pagtabang sa pares sa mga pobre.
Mupauli man sila pero para lang sa pagduaw silang inahan. Ug man sa mubong higayon silang pagkuyog-kuyog silang inahan. Bisig asal ito sa Cebu, mubalik na yun sila din sa Davao. Aron pagtuman siya gisaad para sa imong adlaw na tawan. Maunay ang gisulti nimo, Papa? Oh, niyatong katapusan namong panag-atubang. Oh, Good morning, Yaya. Ay, sa tinuod yun ay, ang ngit-ngit pa, magmata ka na. Uy, ayong palabin ani mo ang kakugi dong Del. Dili yung kumusupak ni Anang pagmahal mo, na nang imuhang kada pagipahinungod ni mo sa imong isig ka tao, nga gituhuan ni mo nga, tabangunon kayo. Pero ayun sa taong kalimping imong kaugalingon dong. Ayaw ka bala ka, Yaya. Kanunay ko mag-amping kay doon na biya sa ko'y kaugalingong damgo para sa umaabot. Lagi ha. Ya, kumusta mo diha? Oh, well, enjoy ko sa pag-uol na mong Pinoy-anan nga inyong napili para atong balhinan dong. Okay lang yung kayong atmosphere, Derry. O, wa kay problema sa mga silingan kay iya-iya yung atiman sa personal nilang kinabuhi. You got the right place gyud para puy-an nato dong kay 100% nga makutaw gyud ang utok atong pulen kung asa kanya pangita. Og ingon man subsidization atong pagpauli niya sa nangaging adlaw aron kuyugan si mama nimo sa toyo eneng mosoroy sa Hong Kong nga diha sad kuno sa Davao safe og nindot jud kuno kaayo ang inyong bagong Pinoy-anan. Ay ana gyud dong Del. Kung asa ang luwas ug malinaw nga dapet, ana gyud pahimutang aron nga malayo ka sa kagubot sa paghuna-huna nga gimogna ni atong gaga nga pulin. Move on. Maayo nga okay ra sa dekad diha, Yaya. Bisag wa sila si Mama o si Shin. O salay gusto na kong buhaton sa akong inahan. Aron nga malayo siya sa stress. Musoroy lang siya permi. Kaysa magmukmuk sa bahay. Ako siya isalig ninyo ni Shin sa pagkaroon, Yaya, ha? Ay, kung ingna nga mo steady na si Shendere. Ay, dili na siya mabalik sa Davao dong. Mubalik sa ustong panahon. Sa pagkakaroon, Yaya, ako pa nang gihangyo si Shin nga alalayan na lang unang among inahan. Kaya dili sa ko gusto nga pasagdan lang si Mama nga mulakaw ug moadto sa bisan asa nga dapit nga gusto niyang taakan without Shin. Kinahanglan gyud una niya nga ubanan. Hasto, sad, oy. Okay, kining pwede na nimong paablihan ang gate ni Noy Body para makasood nami si Gauglin. Naon sa ka? Ay, pagjuar! Pagtarong diha, Dudel! Diyan na lagi taon mi, Yaya. Mom, please. Uy! Ablihi dahin ko. Para nga makahigop na din mig kape kay gusto ko matug. Kay kuan kini kadlaw magumi ng mata gud si Gauglin para sayo nga maabot mi sa airport kay first trip mga mong biyahe. Okay. Nasyalan ba dahil ni... Ay! Iniana ba dahil mo? Okay, Oh. naanak ko! Naanak ko! I miss you. I love you, anak! Ang ako gi paborito mo ay nahagluto ha, Yaya. Sure, good ay. Ikaw na good na daw. Pero, ako sa di pa imutan imo mga buta dito sa ibang kwarto, ha? No. Dili ba ako bisita, Yaya? Ako na. Go, mga pisata. O niya, mamawi tag kadyot ha, kay duka pa. Patuog sa ta. Para inig mata, presko ang utok. Yaya, good night. Ay, good morning, ay! Good morning. Bitaw dong, akong ipaniguro ni mo dong nga inigbata ninyo ni Dong Glenn. Luto na ang lirat ang Bisaya nga manok. Ha? Ready to eat na with your paboritong sinugbang buwan danggit. Yummy. Lami ayo. Hoy, kinsay namatay? Unsa? Oh, Say, kugang man ka, ikay akong gipangutana. Unsa naman say problema nga nagtungok naman sad ka? nahadlog jud ko, Ada. Ha? Sa unsa?
Nga dili na mo balik si Sir Del din, he. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!